Guys, human ko nagprito aning isda, ang mantika wala na ko giyabog, giprituhan ako sa buwad. Magmukbang ko buwad, guys. Di kani sa bantayan. Yan. Dali kayo ko nga nagluto, no? Ako sa nigi pa init maayo ang mantika, unya gibutang upat nang kabuwad akong mukbangon, guys. Isad siguro ni nako mahurot kay magdaghan pa jud ni. Ako lang ipakita sa inyo ha, guys, nga nagkaon kog buwad, palaway sad ba. Nya pagkuha na lang mog inyuhang bahaw sad kay bahaw akong ipares ani. Pagkuha na lang sad mog inyuhang bahaw o unsay inyong makuot diha nga sudan dungan tagkaon. Nag-aso-aso na kay ako jud ni papaguron gani maayo. Para lami man jud ning buwad basta pagod-pagod sad. Prepare na, magsugod na ta, guys. Man ako kapanghunaw. Bang! Ay, liw ka nir ha. Tagag liw nir akong Cellphone. cellphone eh. Smartphone. Dalera sipiat nir. Tagag. Aduh, iskay. Ayaw, tanduga. Lalo pinagbabadit. Kung tagag na lagi na. Di man na lagba ba? Mga unta, ang akong sudan, buwad. Nya. With sukang pinakurat. Dili ni ingi ko anagi sponsor. Ay, shake day nako. Halang ba yan eh? Ay. Maka laway. Agoy, liho ka ni Sky. Ayaw, Sky matandog. Magmukbang taog. Gimingaw ko ani pila ka days wa ko kakaon ani. Naghuna-huna ko didto ba. Pero hisgot lang katong dito sa ospital. Nagkaon kog nagtan-aw kog mukbangan. Sky no? Iya ko giingnan sa mama, sige tanawana niya. Gusto gud ko muli tungod ani kay nakahuna-huna ko nga naa di ay koy buwad didto. Nga gusto na ko kaunon, sus nagpaabot na lang ko kung kanus ama okay si Sky. So karon mukaon ako ani. Hagbay ra ko ani nga gusto mo kaon. Diri na ko is. Nasa yung mga uban na plato. Ah. Bagay mo na plato. Plato! Gawin mo plato kung ganang ka mukha mo. Yeah, dito nga. Nga unta guys. Nga unta buwag. Yan ako'y kapayas dire. Hinatag pa ni diyang kuy-kuy. Iya ko gitagaan na ni. Last week pa. Isud na ko sa ref. Pag abot na ko, naagyapon. Dami ka guys. Hindi ka ni sa bantayan. Huwag ka ni sa bantayan. Luwa Sky. Dami kayong pinakurat. Ipares sa buwag. Pasensya na guys, kung mukhaon ko ingani, dili pareha sa uban niya, paspas kay sa nga tanan. Sky no? Magatuo jud og laway. Murag tiguang si mama. Hindi mukha. Nga, with dukot. Ha, mura kong tiguang. Hinay ka mukha. Tao mo sa dugo sa ito. Itukot.
Lami man. Ang dukot. Alam mo kung nailam yung tukot. Lami man. Wala. Mm. Nalami. Gahi. Pait. Hello. Kining upat guys. Murag di na ko mahurot. Mm. Laway na yung mga viewers ma. Hmm? Laway na yung mga viewers. Pagkuwasan mo dihag bahaw. Kung naa mo'y buwad diha, tangaon sad mo. Uy! Sa mga magiging ako. Yan ninyo mga tagbuwad. Favorite ni Janinyo. Di duhay iya ha. Huwag ka ni, buwad ka sa lang. Buwad ka sa lang. Huwag ka o. Nya with dukot. Yes, buwad ako. Wait na kung ako. Duha ra jud akong nahurot. Busog na ka? Maupan na. Umiya. Away na yung mga viewers. Kaon na mo dira. Oy, kaya rin sa ano yun? Ikaw, kasan na nila ibutang. Nadri ay, nagduwa sa Sky ay. Nagduwa siya Roblox. Naman yung Roblox. Laga ni ko nag-cellphone. Oh, Mega Blocks di ay. Nagduwa siya Mega Blocks. Mama. Kamis, gikan sa disbantayan. Last week pa gihatag. Nagsud sa ref. Nara dito. Wala. Nabusog ko guys, unya nga kong nahurot. Duhara ka buwad nya wa nahurot ang kuan. Na, nagpida-pida mas ng bandin, wa na ko nahurot ang bahaw. Na pay duha na bilin. Nabusog na ko. Na dire oh. Ako mga kauban sa tabangan ako. Dara si Sky. Nagduwa ko gako. Na sayo kong audience.
nagtanaw sila, manikaon ko. Ako ditong usaw. Unsa? Na ako? Naasiban. Nasiban ako no. Na mapili. Di man ni siya kakaubuad. Naibog. Sakit iyang tuhod. Pwede ko magkaon buhat. Dili pwede kay ang imong ubo. Dara si Sky, nagduwa og Mega Blocks. Dara. Gracia. Nabusog taon ko. Naduwa ra ka buwad akong gikaon. Guys, busog na kayo si Naman. Kaya tubang diri sa bilog to Sky? Kailangan mo i-watch sa YouTube. Na nagatubang. Kita imong kuan Sky lubot. Wala agad. Wala di ay. Sige, bye-bye na Sky. Kay na ali tubang diri. Bye. Bye Mama Village. Renner. Ner. Jen. Bye-bye.